Yadtong naapa ko sa seminaryo, nakahinumdum ko og homily sa among formator nga antud karon di gyud nako makalimtan ning istoryahan niya. Matud pa niya nga usa ka adlaw kuno ang mga bahin sa lawas sa usa ka tawo nagpahambugay kung kinsa gyud daw ang mas importante kanila. Sugod kunog paghambog ang mata, ingon pa sa mata, ako gyud pinaka-importante sa tanan nato diri. Kay kung wala ko, naalaot kayo ning tawhana, ang iyang kalibutan ngit-ngit kaayo. Sus ning sunod pud ang dalunggan, ingon ang dalunggan, dili mahimo nga ikaw ang importante gyud. Ako hinuon. Kay kung wala ko, wala siya madunggan sa iyang palibot, wala siya madunggan nga musika, no? Kanang kuan kayo, kanang alaot kayo iyang kahimtang. Lisod kayong kinabuhi, di siya malipay kung wala siya madunggan nga mga butang. So importante daw kayo yung dalunggan matud pa niya. Ning protesta pod ang ilong, ang ingon sa ilong, dili pod pwede nga ikaw mata or dunggan mo pinaka-importante. Ako hinuon. Kay kung wala ko, naabay kinabuhi ning tawhana. No? Tubag po ng baba nga paghilom mong tulo. Ako'y pinaka-importante sa tanan. Tungod kay kung wala ko, magkasinabot ba ning mga tao? Kung wala ko, mabuhi ba ni siya pod nga makakaon? Kinahanglan man mo agi sa ako? No? Una sa kuan, una siya mabuhi, kinahanglan mo kaon siya. Munang kinahanglan kaayo. Una ang tanang bahin sa lawas, ikan kamot, no? Nagpahambugay. Intawon ang nagpahipi lang, nagilom-hilom, ang lubot. Ang lubot. Unya sa dihang pagsugod og istorya sa lubot, gikatawan na siya dayon. Saba di abot, wa ka kakita na imong kahimtang nga imong papel diri sa kalibutan nga intawon luuya pud nimo bot oy, no? Baho man kay na imong palibot, no? Tungod kay naulawan lagi si lubot. Ingon si lubot, sige, di na lang ko. Wa na lang siya ng istorya. Hilom lang. Pero nagprotesta siya. Nihunong siya og function. Wala na. Mga unang adlaw, kaduhang adlaw, baluman ta ko di mo function ang lubot, no? O di kalibang ang tao. Kalibang. Abot og tulo ka adlaw, okay pa. Na di namang gyud. Di namang gyud siya kalibang. Na gyud. Sa kasimana, awa na hospital gyud ang tao. Hospital. Luya na jud kaayo siya. Puno siya mapoison ba, no? Siya mapoison. Muna nga nagsabot in tao ng mga ang mata, ilong, dunggan, kato mga unang naghambog ba. Ingon sila nga, di pwede di ay nga ato lang daog-daogo ni silubot. Tara mga tagpasaylo. No? Ilag yung giadto sa lubot. Ilag yung ginan nga bot, palihog bot, sorry na good bot. No? Nang di lagi importante kay kabot. Na-realize na mo nga kung wala day ka, hindi ka mag-function diha. Sus, wa di ay pod mi diri. No, lisod yu di ay. Moto nga na may mayan man si lubot, ang function na siya. Naulian na siya. Simple ra gud nga istorya pero amot kung di ko kalimot, anak, siguro kanang sa word na bot siguro, yung pag may bitaw, di ko kalimot. Sige na bot. May muot ko ba? Mga igsoon, muna simple nga illustration nga ang atong lawas kanang gitawag sa English nga organism, no? Organism. Nga namugna ni siya sa nagkalaing-lain nga mga parte o bahin ni ini. Okay? Unya nga aron nga epektibo ang usa ka lawas, no? Meaning maka-function siya sa kinatibuk-an, kinahanglan nga dunay gitawag nga interdependence sa matag usa ka bahin ni ini. Such that ang mata nagkinahanglan sa baba, ang dalunggan nagkinahanglan sa ilong and everything, no? Tanan nga bahin sa di na to labot, di na to kalimtan si lubot kay basin mangluod, no?
lubot nakinahanglan sa tanan pud nga bahin, no? Aron nga perfectly working ang maong lawas. Mga igsuon nindot kaayo ni nga kanang image bitaw nga larawan tungod kay diha sa unang pagbasa, again kabahin sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, mo ni gitagaan og emphasis karon ni San Pablo. Kaniadto pa, no, sa laing atong unang bahin pa sa iyahang sulat, daan naman yun nga nagpahimangno si San Pablo sa mga Kristiyano sa Corinto tungod sa ilahang mga pagkabahin-bahin. Nakainomdom na punta, no, katong niaging mga adlaw o last 2 weeks ago, iyang kasabaan ang mga tao, no? Ilang scolding yun, iyang gikuan nga, kamo ba, no? Ang usa, moingon nga, alang ko kay Pablo, alang ko kay Cephas, ako alang ko kay Apollos. Oh, pagkabahin-bahin yun, no? Gahapon gani, no? Iyahan yung grabe iyang pagkasaba gahapon nga muadto sa kining Eucharistic celebration nila, panagtapok nila, the breaking of the bread, magdala lagi sila pagkaon, pero imbis nga ang paambit ni sa uban, ang may tabo noon, ang nagdala, siya ra po'y mukaon, no? Sa iyang pagkaon, muna nasuko siya. So many times, nga mo na yun nahulog na batasan sa mga sa mga Kristiyano sa Corinto. O karon diya sa iyang sulat, iyang ipahinumduman, a way of kanang pagmaymay lang gihapon, pero forceful kaayo nga pagpahinumdum kanila, nga sila usa ka katawhan sa Dios, usa ka katilingban, nga kinahanglan nga nagkinahanglan sila sa usag-usa, no? Nga dili pwede nga muingon nga is ang magtutudlo lang, ang pagtudlo, preaching lang may pinaka-importante, ang pag-ayo lang sa mga masakiton may pinaka-importante, ang katong nagunit sa kwarta mura to importante. No, kini sila tanan to function as a whole community sa mga Kristiyanos, nagkinahanglan sa usag-usa, no? The interdependence sa tanan nga mga bahin sa komunidad. Ug nindot kayo ning reminder pod kanatong tanan, no? Nga tinuod gyud ay nga sa pagbugna nato in our effort sa atong pagpaningkamot nga ato ang tukuron ang ato ang komunidad ug ato ang palambuon ang atong komunidad, ang atong katilingban, ang atong simbahan, ang lugar nga ato ang gitrabahuan, ang atong pamilya. Kinahanglan nga matag-usa kanato mo puyo mismo, no, sa values, sa diwa, sa maong hugpong. Kinahanglan ta matag-usa naata dinha ang ato ang kasing-kasing, ang atong hunahuna naa dinha. Kung wala, unsay mahitabo, magkatibulahaag lang, ang usa magpatas anay, no? Ngilad kayo tan-awon, labi na kung panalitan ang setting is parokya, simbahan, no? Ingon ana nga usa man unta na kaparokya, katilingban, diha mismo sa usa ka grupo, for example, kining organization, church organization, di lang kay mabahin sa duha, no? Naagi mga may tabo nga nagbahin sila 3 o 4 ka grupo, no? Agagmer man unta ka grupo. Say makakatawa ta, pero actually deep inside makarealize biata nga di good mao. Di good maayo, no? So kinahanglan nga usa gyud ta sa diwa diha sa maong katilingban nga gihatag sa Ginoo kanato. Una mga igsuon nindot kaayo nga kining atong ginabuhat o giduso nga spirituality of stewardship. Ang kalampusan niini nga panahon nga moabot na bitaw nga sa matag-usa ka membro sa ato ang parokya, kanang bation gyud niya nga bitaw, no, patinuod lang usa gyud ko kapiniyalan. I could not deny that fact. Kung moabot na gyud ta nga part bitaw, I think that is where we can makaingon gyud ta nga we have reached the peak, no, of our effort. Nindot na gyud siguro kayo na nga matag-usa kanato nga muhatag sa iyahang pagpaambit sa iyang kaugalingon, no? Pledges sa lain-lain nga mga matang, the 7 areas of our
being stewards. Atong pangayoon sa Ginoo nga sama kaniya do na kitay pagbati ngadto sa uban. Mao nay nato nadunggan diya sa ebanghelyo, no? Wala man siya gihangyo sa katong inahan sa lalaki nga namatay. To do some miracle for her, no? Kay luoy kayo. Pero matud pa sa ebanghelyo, gibati siya kaluoy sa maong inahan. Kay biyuda na, nya karon namatay pagud ang lalaki nga anak, so mahimo gid siyang alaot kaayo. So his heart, the heart of Jesus, goes to that woman, a widow in Nain. Mga igsuon ana untata, no? Ato pangayoon kaniya ang maong diwa nga doon na tayo pagbati alang sa kalambuan, kaayuhan sa tibuok nato nga katilingban, sa tibuok nato nga Kristohanon nga katilingban. Amen.